Nasayod ang kasing-kasing sa kaugalingong kapait niini, ug dili makaambit ang estranghero sa kalipay niini. Panultion kini sa Biblia. Bago pa lang, daghan kaayo ang paglantugiay sa internet bahin sa kamingaw. Alang sa mga siging nag-internet, nagkasuod ba ta o nagkalayo hinuon? Mangutana tingali ta, dili ba naghiusa man ang internet sa mga taong parehog interes, panghuna-huna o panginahanglan? Dili ba nakita naman nato ang tambal sa kamingaw? Pero nalimot ta nga ang gikinahanglan sa mga tao, dili daghan pang tao, kundili kanang moatiman ta o atimanon. Bugtian gyud kini. Ano sa man ka katapusang nakadawat og sulat? Dili email, kundili pisikal nga sulat nga gipadala sa koryo. Mahinumdum pa ko ni atong mga adlaw nga maglingkod ko sa akong lamisa ug magunit og ballpen, magsulat para sa usa ka tawo. Alang ning sulata, moadto gyud ko sa bookstore ug mangitag nahiangay nga stationery. Ordinaryo ra tingali ang akong ballpen, pero sa pagsulat nako sa matag pulong, gibati nako nga murag gibubo nako ang akong kalag nganha sa sulat. Kini ang pagbugti nako. Sa gitugot sa akong panahon o kahimuan, gibuhat nako ang kutob sa akong mahimo. Dili mahatag sa internet kanang nagkinahanglag paghigugma. Kung mohilak man ngani ang bana ug asawa sa magsultianay sila sa internet sa managlahing suok sa kalibutan, nakahilak sila dili tungod sa katinaw sa hulagway nila nga makita sa screen. Nakahilak sila tungod sa paghigugmaay nila nga dili mabulag sa panahon ug dapit. Ang mga apuhan nga nagtanaw sa ilang apo nga nipahiyom sa kamera, dili lang nakakitag bag-ong kinabuhi, na malandong sila nga kanhibata sab ang amahan nga naatupad sa puya. Nahibulong sila kung anusa na hamtong ang kaugalingon nilang anak ug nanganak. Ang mga trahedya sa mga katilingban karon gitabunan sa nindot kayong modernong teknolohiya ug nawala na kining yano ug makatandog nga mga gutlok. Dili na gyud makitaan bisan sa search engine sa Facebook. Gisulat ni Pablo sa iyang sulat nga nangandoy kaninyo sa ingon ni Ana. Nahimuot mi nga mopaambit kaninyo, dili lang sa ebanghelyo sa Dios kundi sa kaugalingon sab namong kalag. Kay nahimo naman mong mga hinigugma namo. Tungod niini, nalipay mi tungod ninyo mga igsuon sa tanan namong panginahanglan o kasakit, tungod sa inyong pagtuo. Kay karon mabuhi mi kun lig-on mong magbarog diha sa Ginoo. Naay daghang Pablo sa iglesia karon, wala sila magkinahanglag Facebook, kay direkta man silang nakatandog sa atong kasing-kasing. Naay gugma dinhi, naay kinabuhi. Kini ang pagbugti ni Pablo alang sa iglesia. Mao nga gimahal nato kining pagkinabuhia. Kung magantos ang usa ka bahin, magantos ang tanang bahin uban niini. Kung mahimaya ang usa ka bahin, magkalipay ang tanang bahin uban niini. Kini ang kamatuoran sa Biblia.